long time no see. Mag-vlog ko karon kay kuan init. Bantog ka lang nag-init. Di gikan ko sa palengke ba. Ako ipakita ninyo ang akong gipamalingki gamay. May man dito akay barato ra man gud dito. Nakapalit ko og kuan, balingbing og mangsi nga isda og barunday. Kaya ato tanawon guys. May man gud dito sa market kay kuan. Barato ra ba? Medyo barato ra ang mga paliton dito ah. Kaso mga ngadto kong palit kay sa grocery. Mahal man palit ka og pakuan, mahal tag 4 euro, 5 euro. O ngadto ka mo palit, kuan ra, 1 euro depende sa klase. Ya, palit ko og kuan. Kini siya melon. Kini siya 1 euro lang. Kini siya nga melon guys, o duha. Kuan siya 1 euro, 1 euro. Na ug palit ka ani sa grocery. Na naman sa 3 euro, 2 euro 50 ganun. 3 euro inana. Mga ngadto jud ko mamalit dito kay makabarato ka mga prutas, barato ra. Lahat pero gamay ra ko gipalit kay ato alam mo. Kani. Pinasi barato ra 1 euro lang siya. Ug mo palit ka na niya sa grocery. Kuan man ni siya. Naa sa mga 2 euro, 2 euro 50 depende. Usahay 1 euro, 1 euro 50 inana. Kini 1 euro lang niya. Makabarato ra ka basta na tuka mo palit. Oh, loy-a. Oh, 1 euro ra sad ni siya. Loy-a. Ya. Palit ko citron. Ang citron gyapon 1 euro basta puro ra siya 1 euro. O pila ka buok ni katumpok. Usang tumpok to 1 euro. Sa duha tulo upat siya ka buok. Barato ra. Kini oh, sa grocery na ako gipalit sa Albert Heijn. 85 cents. Mahal talong nito ah. Sa grocery. Taran! Nakoy napalit nga. Tanawa na. Ibinyaw na tukuan ba? Wala na katuig ko kakao na ni. Karon pa jud ko katuig kakao na balik. Barato na kasi swerte ko kay kuan. Nakakita kuan ni barato na siya kay normally. Mahal man siya sa palengke, sa market. Natulo siya kabuok ko. Unsay nga ni ani sa inyo. Kay ang ngalan ani sa amo kay kuan ni balingbing. Abot unsa ni siya sa English basta balingbing ni siya sa amo. Ako di siya kauno niya. Miss ko na to talaga. Mga unta ninyo ani. Kay lami kay ni siya ba? Dili sakto pa siya kay dili pa pud siya kuan balata. Na. Sana all. Makaon sa kuan ni unya. Unya. Sa pabailain. Oh. Saging. 1 euro lang ni siya. Mupapalit gani nga to sa grocery. Susunani sa depende 2 euro 50 mga depende ang pila ka kuan pounds ani mong makuha nga banana. Citron 1 euro. Basta kay ang ako lang na nagastos ani no naara sa 1 euro. 1 euro? Naara sa 10 euro. Yeah. Pakwan, watermelon no. Kini siya. Matog tamis baka ni siya basta basta kay kuan ni siya 1 euro. 1 euro ni. Eh amo ni dan hurog sa tindahan. May nalang na ikang kaunon sa tindahan. Ya. Kunya. Ita pa isda ako pagkita. Nakita man ko kuan dito. Para barunday tag 8 ang kilo kalahati lang. Kalahati lang binili ako palit na. Barunday ni siya. Lami man ni sa prituhon niya. Isubak og kuan ba? Gulay, laoy. Lahi ni siya. Okay na palit nga mangsi. Tanawa oh. Kung nga sa kilo ni sa daghan naman siya oh. Na. Pwede pa siguro ni ano na ko. Kilaw na ko ba na ni. Magkilaw ko ano niya. Namiss ko lang magkilaw-kilaw. Okay. Kaya guys, see you later pag maghimo na ko sa ano kinilaw. Huwag mo kaon na po ko niya sa akong balingbing. See you later guys. A few moments later. Yara ang mangsi guys. Unya ako ni paksiwon ang ubanda. Magkilaw ko ani gamay unya. Okay, ako ko ani 3 euro ana. Ang kani siyang barangay kani. Kani tunga po ni siya sa kilo na. Ko ani siya 4 euro pero isa lang akong gipalitan ani nakahangyo ko 50. 50 cent. Dapat ang bayaran ako ani 7 euro 50. Unya kay nakahangyo ko nakahangyo ko 150 cent. 7 euro lang iya gipabayad ani. Kay ang usa kilo ani niya 7 euro. Tapos ito 8 euro sa lahati. 4 da kini 350. Dapat 750 lahat.
Gipahangyo ko niyang kuan. Kuha na ang ikog na 50 cents. Diyan magprito na ko ani guys. Para unya sa sabi magluto na ko og laoy. Habang nagprito tayo guys, magtimpla tayo sa atong kinilaw na ato kinilaw. Ako na sa gikuhalog kuan. Kanang bukog tapos hugasan na ko siya og suka. Ako na siya karong timplahan og mga panakot. Ito na suwayan og bali guys kung pwede na ba. Ay. Ito na. Ibalik lang muna, di pa tayo sa crispy. Ako di siya ipa-crispy dito. Crispy. Balik lang muna. Gutom na ba? Gutom na tayo. Kung kinilaw, may sili, loya, sibuyas, kamatis. Ako ba dili magbutang kamatis pero ako gusto ko may kamatis. Ako pa ni siya butangan og lemon. Diara ang lemon. Tigaan na natin. Ganyan para mawa ang lansa. At mabango. Iya. Tapos suka. Na kung suka. Kamay na lamang. Kapit na mahurot ang aking suka. Sige magutag paksiugod. Pagkatapos konting asin. Yan. Kamayan ko na kasi ako rin mukha na ni. Tanaw na lamang mo. Naghilaw mo ko kahapon guys. Manoon na kayo na vitamins na daan. Diba? Hapit na tamangaon guys. Magmukbang ka karon og kinilaw o piniritong barunday. Sa amo guys og dabos gali ng kuan barunday tag sa una tag 5 ra ang kilo, 5 pesos ang kilo dito sa amo. Sa baybay dito sa Pumpunan. So, grabe lagi pero gamay wa ko no kwarta lagi di maghapon gamay ra gyapon makalit. Pero may kwarta pwede magpalit og daghan niya. Maghimo ka og magbuwad ka. Buwaro nimo di lami na. Sulbad na. Kay barato ra man kupod mo nga. Pero kuan man. Kuan mo singa na kanang ting barunday gali barato siya. Ug dili gani mahal. Pero karon mahal na kuno kayong mga isda ron. Ito pong nasa kuan. Ito pong nasa mga karni ang presyo sa isda. See you later guys. Okay, maghugas pa ko. Lapit na matapos, makakain na tayo. Mga unatan ninyo. Lapit na mahuman guys. So, ready na po ang ating kinilaw. Na ang akong sausawan sa isda nara. Mukbang na takaroon. Nagla na po diri ang akong rice. Good for 3 days na akong rice. Para man sa diri guys, mga makalugay po blutong isda ron. Kay wala, unya pa man tong hapon manguli sila. Kira pa, unya pang hapon. Kaya ang akong bana. Unya pa pong gabi ito muli. So, pwede pang ko manimawang isda diri sa kusina. Okay. Unya, hindi ko man akong kaon, manglindi na po sa kusina. Kaya taon po, magluto ko glaw na ako isubak ang isda. Kaya guys, see you later sa ako panood tong mukbang na kinilaw og isda nga barunday. See you later. Dira guys, luto na maniha mga una ta. Tara na. Sugad na kay mga una ta. Naara guys. Kain na tayo. Kain na. Okay guys, mga una ta. Mga unta ninyo guys. Dalawa ning kinilaw og lami na ba ni? Lami. Mga guys. Lami na lang. Ano ba? Barunday. One eternity later. Diyan na guys, ang malingbing na. For the dog. Now, ano kayo? After 16 years, almost 16 years. Karon pa ko nakaon na nagbalik.
Ha? Namiss ko siya. Imukbangin ako. For the post, come back yet. Yeah. Ako sausawan. Suka o sili na. Ano to? Magpaibog ko karon. Mao ni ako ni siya i-vlog kay karon pa ko nakakaubalik ako ni siya i-slice. Para way mausik. Layo na to, ganyan. Sige pa. Layo pa mo. Yep, okay. Nan. Kita naman. Diba? Ako na siya i-sausaw sa suka o sili, paminta, asin. Pagkauna na dyan ko. Timbalimbing na dahil no? Sa mga ganin yun. Balimbing, dagay aping. Sa mga ugali diyang balimbing. Shout out. Charot. Na mahurot ang akong balimbing. Smacky. Letter. Like in the Philippines. Maar dat is niet fresh. Dat is niet spread. Ja, dan komt omdat kijken hoe hierheen vervoerd worden. In koeltransporten. Ja. Ik denk deze is uit van Suriname. Je mag eten met deze chips als je wil. Dili sa presko guys, pero okay na. Yan na lang, nakakaambong balimbing. Pero di siya tamis. Nga pa? Gaan na sa mga stock ay na. Itong lang tunga na. Star apple siguro yung sa English no? Hindi na ko guys, wala na po. Sug na ko. Why? They watching you eat? This vlog, don't forget to like and share Aaron's channel. See you next vlog. Bye bye.